Morning, ma'am. Amo na siya sa DR, ma'am. Ikaw to si DR, Kasuno. Ay, ma'am, nagkanto kami diri, ma'am, kay parent ko sang grade 5 student diri. Nagsugi na yung bata ko nga ginasulog daw sa permi ni DR. Si Iman, no, sa grade 5 gani nga si Emmanuel, bata ko to. Si Emmanuel. Nagsugi daw siya nga, sige mo daw siya kasundog diri sa eskwelahan, hindi na siya gusto mag-ganto diri, hindi siya gusto mag-eskwela. Gilakos. Grade 5 siya lang ga, grade 5. Tapos ang bata ko, hindi na siya gusto mag-school kay sige mo daw sunlog diri. Ara siya dito sa taas. Ara ka ginasige sunlog diri nga bata. Nabuli mo daw siya. Si Manuel ganiya pangalan sa bata ko. Ito ka dito tapos nang kuan, ngayon nakasorry sa iya, hindi na po to ay. Ha? O para makitaan mo gani kung sino to, ha? Oo, opdunay namon mama. Siya sige away gang. Gang. Hindi mo na sige away bata ko. Wow. Ha? Si Manuel gani, hindi mo na sige away ha. Eh, hindi na siya gusto mag-eskwela ba? Kay ginasunlog mo daw siya permi. Ha? Grade 5 siya? Di nang rom sa grade 5 ba? Di nang rom sa grade 5. Ha? Di ano ba? Gapang bully ka dari ha? No. Di nga kasi ng bata kung ginasunlog mo siya. Ara gani, patanaw ko siya sa imo. Pakita ko siya sa imo. Ara sagwa. Ay may ginasunlog kagid guro permi diri sa eskwelahan. Hindi na galing siya gusto mag-eskwela no, kay ginaaway mo daw siya permi diri. Naka mapriso kagid siya ni. Mapriso kagid kay gapang sundog ka sang bata. Ari diri pag-uong kanay. Sa diri kang. Diri. Happy birthday! Hindi ka namang bully ah. Hindi ka nunlog ah. Sige, dari ka. Dari ka. Okay, oh, damo chocolate. Bouquet. Apang away ka dari ha sa eskwelahan? Ha? Sure ba? Kasi, singa kulbaan ka. Balo kasi no, nagpa-surprise. Mama. Dini mo mama? Abroad. Sige, may arami message si mama sa imo, mati ka. Manya, hi DR, surprise. Mama Ding loves you. Palangga kayo tika DR nak, labaw sa tanan diri sa world. Number 1 jud ka sa heart ni mama. Og kay big boy na ka, og super ka, lovable nga anak nako. You deserve this surprise. Dream big, fly high, kay naa si Mama Ding. Always and always mag-support nimo. I'm gonna spoil you anak sa tanan nimo gusto. Basta makaayo lang nimo, kay palangga kaayo tika. Always mag-thank you kay God ha, kay gihatagan kaniyag amazing life diri sa kalibutan. I love you son. Surprise from Mama Julaisa all the way from Kuwait. Ay, si Mama sa Kuwait. Nya, unsay imong message kay Mama? Ako message ang saya nga okay sa dito sa abroad. Unta tagadlaw healthy siya. Healthy siya. Di love mo si Mama hindi? Always. Isa ka lang ga? Isa ka lang? Okay. Sige. Si Lola. Papa niya? Ay, sir, dali sir. Ano nga, hindi pagtabuni ang kagwapo. Ano ang imo message sa imo bata? Wish. Wish ako di aron ta magpinutan, magtarong eskwela o hindi mo na mo. Bugoy gali ne. Amo gali nga panunlog ka diri sa eskwelahan, bugoy ka. Ang balas niyo, di mahama ko. Ha? Dili na Taligod. Ayaw na pag binugoy kay 12 years old ka na. Tapos taon-taon may uyab na ka, no?
May uyab na taon-taon. May crush ka na, wala pa? Yeah. Kaya sige, kantahan to si DR sang happy birthday. Nga, makanta ka mo happy birthday, gang. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati, wapo ka? Ang bati sa'yo. Okay, blow your candle. Yay! Happy birthday! Palakpakan si DR! Gasmile ni mo na ako ay. Uya ka, ha? I-greet ka na si DR. Happy birthday, DR! Ano mo? Hambal sa ila. Nambal sa ila. Ha? Ano reply mo sa ila? Salamat sa nagatuloy dito sa akin. Okay. Alipay ka subong wala? Bye. Lipay. Oo, sige. Last message ano kay mama? Thank you. Thank you, ma'am. Salamat po sa pa-surprise. Okay lang Ay, damo ipadala si mamang so para sa imo, oh. Jollibee, pizza, may bihon, damo burger, donut, no? Let's go. Happy? Okay, happy birthday. Palakpakan lang si DR.